na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Kuante ba? Isaad taon na ako, te. Nga dili na ka musuway ikog, ha? Kaysa sunod ni mong ka-ospital, te. Uon sa pang mga mahitabo nga dili maayo. Ako na yung sultihan si Carlin kung unsa nahitabo ninyo ni Justin. Romero. Maog na akong buhaton, te. Ayaw, Romero. Aw, kung mao na ayaw sa pasakit ay mong kagalingon, te. Romero. Hilak na sana siya. Te, nahibaw ko sa kabugat sa mong debate. Dili lalim nang nahitabo ni mo. Pero doon na yun ay sulbad ang tanang problema. Doon na pagka, Romero. Doon na lagi, te. Diya ilang ako din sa ospital, Romero. Huh? Nga naman? May kaugalingon kang kinabuhi ka kinahanglan ni mong atubangon. Busa, ayaw i-focus na ko ang tanan ni mong panahon. Ay, sus. Okay raman ko ba? Pero, te, ayaw na yun og binuangi ang imong lawas. Katong Jerome, te. Katong Jerome ang atong pangitaon inigawas ni mo. Ha? Mao mong gito'y sindanan sa kagubot ninyo ba? Mo nga siya gyud ang angin atong bukan sa o. Lakaw na, Romero. Balik ka lang unya ko din eh. Sa ari una ko, te. Nga dili na jud ka mo kuno nagpasakit sa imong kagalingon. Oh, isaad na ko. Dili na ko magunahon sa paghikog. Nganong nagpadaman ka na ko din sa Mountain View. May dakot ang problema. Ha? Unsa man na? Nakabantay na si Mami sa kausaban sa akong lawas. Nanambok ko na ko. Unsa? Justin, gamay na lang ang kuwang umakay ba ko na si Mami nga mabdos ko. Kalma lang. Madapa ni kalma? O sabi may tabo ko may baho sa Mami nga mabdos ko, ha? Justin, Mao na nga atong pangandaman. kinahan lang maguna-una na ta. Kisa may ako ipailang amahan sa tong anak. Mag-imbento taog tao. Kanang taong minyo. Unsa? Mo na akong gisulti kang alis, di ba? Kinahanglan ato ng planoon. Atong patuon si mami nimo. Na napamabdusan ka og minyo. Pero, delikado nga tao. Unsa? Daliunin ako humanang akong limpiyuhan din sa luyo. Ara, makabalik ko sa ospital. Muro mag-ikumot akong kinais sa kahimtang ni Alice. Uy, luoy dyan kasi siya. Bayo kay di ka na, Romero. Ay, madam, may isugo ka? Maayo tingali nga mangita ka nag ikapuli nimo. Ha? Uy, madam. Ano man, ha? Madam, ayaw taong ko papaat sa akong trabaho, madam. Uy, maluoy taong ka, madam. Doon ako'y lulang ang gibuhi. Pero bastos kang pagkatao. Ha? O dili ko gusto og sakop sa bahay nga manyakis. Ha? Manyakis? Ako manyakis, madam? Kinsa man tayo nagsulti, ana, madam, uy? Misumog si Maran ako nga manglili ka kuno niya. Labi na akong maligo siya. Unsa, madam? Wato ko manglitlit niya, madam, uy. Mitanaw, gid ko. Isa? Lahi man na manglitlit, madam. Oh, ko, madam ba, sa sinugdanan man, god. Militlit ko kay mangguna man ko dinis luyo, god. Unya ko, mabati na ako nga may muntang pisaw na tubig. Aw, mulitlit ko kung kinsa naligo. Unya, ang sunod na, madam,
Ubarog na ko kay. Mutanaw naman ko kung unsa na sa swimsuit nga isulob ni Miss Mara. Unya, gawas mo, madam. Ano naman ko mutanaw ni Miss Mara, madam, kung mulangoy na siya? Kay, di naman sa siyang tanawon nga mulangoy, kay mura man siyang swimmer, jud. Kanang pang-Olympics ba? Wag yung ka manglili. Wata, madam. Ni tanaw ra jud ko. Si Miss Mara ang muli na ko, madam, ug dili ako. Unsa? Kay kung maligo siya, unya, mangguna ko dinis loyo, mulili man siya na ako kung unsa akong gibuhat. Ay, pero supo sa di ay ka, no? Madam, ang imong anak ang madlunga, madam. Nga dili siya magpanti kung maligo sa swimming pool. Kay tuloy aming lalaki din, madam. Ako, si Justin, o si Noy Timoy. Pero, kisa mas ako itudlo nga amahan sa akong gisabak nga minyo. Ang mayor. Unsa? Ang mayor, gyud? Ang mayor mo yung itudlo nga amahan sa akong gisabak? Oo, ang mayor. Aron di makaduol sa mami nimo, aron mangutana. Justin, dili na mahimo, uy. Kontra ni mami ang mayor. Dili mahimo nga gamiton ako ang mayor kay basin sulngonin ni mami. Usa? Pero kinanglang may ikatudlo ka na nga amahan sa imong gisabak. Unsa ka kun? Ang kuno na lang ni mo, Justin. Ha? Total, ikaw mo giamahan ini. Ang kuna na lang. Di palagi na mahimo karon. Kay bago pa ming nagbuwag ni Alice, Shit, kapaduway ba? pakigsulti na sa imong mami. Sultihin na siya, bay na imong gisabak. Pero sa di pa, pagunaw na gid og maayo. Kung kinsa ang amahan sa atong baby. Unsa? Papawaon ka unta ni madam? Mauna te. Kaayo yung kumuton sa naong Miss Mara, eh. Kundi pala masok ko, ay. Pero nga naman ko, no? Misumbong man si Miss Mara ni Madam Carla nga. Manglili ko na ko niya. Unsa? Mister bago na siya niliun, tinga. Tanaw naman na siya kay dili man maikog sa mga lalaki sa bahay nga magpaso-paso nga hapit na lang wait tabon ang lawas. Pero maayo na lang di kay may kalma si Madam. Ugwa na ko papangitaagi kapuli. Oh, bay nanawag ti. Tanawa kun sikin sa Romero. Uy, si Carlin man. Tubaga, ina nga natuog ko. Ote. Hello? Hello, Carlin? Oh, Romero? Ikaw gihapon ni Tubag? Ako gyapon. Carlin, natuog pa yung mga ate. Ang iyang bana? Ang migawas na sab. Kung mo na, bian-bian lang dahil sa ate. Ha? Kapila na ko manawag, pero permi nga wa ang iyang bana. Kung anong ikaw masal ang permi makatubag sa kong tawag, ha? Ha? Akuan, kining matay may masad nga di ako unya. Nanogon mang imong ate nga tubagon ka kung manawag ka. Kumusta naman ka, Carlin? Abi di mo, klaro kayo nga. Gwapa na ikakaroon. Patawag si ate ha kung makamatay siya. Oo, Carlin. Sige, bye. Nganong naaman si Romero permi sa kilira ni ate? Nangita na siya kang Justin. Natural nga may buong yun si Carlin ti kung anong ako ang pepe mo tubag niya. Ate, maayo lang tingali nga sultihan na lang yun na nimo si Carlin bahin sa nahitabo niya. Ayaw. Dili gyud na mahimo, Romero. Ayaw gyud paghuna-hunaan na. Dili mahimo nga mahipaw si Carlin nga gibihaan ko ni Justin. Ay, paita. Pero ate, lain pa yato ba? Ugma ate, day off man ako. Magsugo na kong pangutana bahin ni Jerome. Ako na ning igarahe og tarong ang sakyanan. Okay. Ako saban. Ready ka na?
Oh, ready na. Bahala na lang ni. Okay, pero ay gid pagkasipyat sa imong panuta. Ha? Okay. Dili gyud. Ako pa. Mommy, mahimo magsulti ta? Oh, unsa man na? Kuan. Oh, nganong nagpanagana ka man? May problema ba? Sorry, Mommy. Mara, unsa naman sa imong sa karon? Ha? Mommy, mabdos ko. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!